ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong iampo padayon uban sa atong mga pangaliya ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dito sa Middle East. Mahunong na unta kining ilang gubat nga nakaapektar og daghan kaayong kalisdanan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Kini sang atong mga political, mga government officials nga unta mohunong na sila sa ilang panagbangi ug moatubang sila sa tinuod nga mga panginahanglan sa atong katawhan karon. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga unta hatagan sila sa tinuod nga mga grasya nga makahatag og kaayuhan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang talahurong mga balansayon sa santos nga Kwaresma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw ug makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan ang tubig gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi ug unya nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmo niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmo niini. Unya nagsukod na usab siya laing 5 kagatos ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kun mulangoy ako. O giingnan ako niya,
Ikaw nakita mo ba kini? Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy sa isig ka daplin niini. O giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon, nikabsag bunga, mamunga sila matagbulan og mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagakahong Diyos, aniaupan ka na to. Ang Diyos ni Jacob, mong atong dalang panan. Ang makagakahong Diyos, aniaupan ka na to. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Diyos mao ang atong dalang panan, ug ang atong kusog. Ang kanunayang panabang dinhi sa atong mga kalistanan. Busa wala kita'y gikadlukan, bisan ko ng kalibutan matayo. Ugang mga bukid mabanlod, ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahong nga Diyos, aniaupan ka na to. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Dunay supakan sang mga tupig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy anan sa labing halangton. Ang Diyos na siyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Diyos magtabang kaniya, inigayag sa banag panan. Ang makagagahong nga Diyos, aniaupan ka na to. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman, aniaupan ka na to. Ang
atong kuta mo ang Dios ni Jacob. Umari kamo tanawang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga butang ngiyang imo dinhi sa yuta. Ang nakagagahong nga Dios haniaw upan ka nato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pultahan nga gitapangkuhan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og didto'y tao nga nasakit sulod na sa katluag 8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay maka-aswat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus maingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay may pahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa naayo kana, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus
kay giayo maniya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kinabuhi sa pag-alagad og katawhan og pagluwa sa katawhan usahay mahimo sad nga babag sa tinuod na kabalaan sa kinabuhi. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo kanunay naas templo ilang gi tun-an pag-ayo o gituman kutob silang mahimo ang balaod ni Moises ug balaod sa ilang katilingbang mga Hudiyo. Kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa balaod makaluwas gyud. Lingyay mong tupad na sige kag tuman sa balaod. Niya ato sa nang gituhuan nga kung supako na to ang balaod, doon nagay daotang mahitabo. Matud pa sa Amerika o sa Israel, misupak ang Iran sa international law mo nang ilang giatake. Ang Iran sad, niingon sad, ang Israel o ang Amerika, mao say nagsupak sa balaod. Pulo sila nagamit og balaod. Ang ICC nigamit og balaod para i-detain ang atong former President Rodrigo Duterte. Ang mga supporters pod ni President Rodrigo Duterte gasige sa ingon ang ICC nagsupak sa balaod. Gani naaroy usa ka inila nga Japanese researcher o advocate aning human rights na sakop siya sa United Nations Council sa Human Rights. Nisulti siya dito sa meeting sa United Nations na kining pagdakop o pagdetain ni President Rodrigo Duterte nakasupak sa international law na bisan gani sa gitawag nila Rome Statutes nga mo'y gamit sa ICC. Iyang gisaway maong pag-detain more than 1 year na karon niya masakiton pagyod, tiguang pagyod. Nya dili pagyod convicted, wa pagyoy kaso na klaro. Nya 1 year na kapin nga gi-detain. Dako kuno ng inhustisya. Og ni-react na daghang mga international media. Gi-interview na ganito si Attorney Baligod aning gada aning mga 18 Marines haron pasultihon og nganong naingon ani ang kahimtang ron sa atong former president dito sa ICC og nabaniog na sa DI dito nila nga ang ICC midawat og suhol gikas Pilipinas. Nya ila na sanggi kuan anastaring na sad si Trillanes kay gisulti sad ni Attorney Baligod nga kani Mangos Trillanes usa ni sa amo diring former senator ni angkon siya nga siya maoy ni suporta sa gihimong investigasyon sa ICC nga illegal nga investigasyon kay di naman may membro niya ang ICC sad gi-accuse pod sa mga 18 Marines nga midawat sad og kwarta gikas Pilipinas mga $2 million US dollars. Mao ni ang mga accusation pero pulo sila nagamit og balaod. Si Jesus ningon sad mianhi ko dili pagsalikway sa balaod ni Moises kung dili sa paghatag niini og hingpit na kahulugan
og pagtuman. Nakaron kinsa may atong angayng sundon, ang paagi ni Hesus sa pagtuman sa balaod o ang paagi sa mga Hudiyo? Kinsay mo ingon, ako pader, musunod yun ko ni Hesus, taas ka mo. Taas, ang di mo isa, gasunod mo sa yawa. Anak, congratulations. O kung sa may paagi ni Hesus sa pagtuman sa balaod, masaman, kinahanglan ang imong kaugalingon, dili nimo huna-hunaon nga makabenepisyo sa imong pagtuman sa balaod. Dili ang atong personal nga kaayuhan ang atong lantawon inigtuman ato sa balaod. Ang mga Hudiyo, gisulti man sana ni Hesus, mga tigpakaron ingnon, nagtuman sila sa balaod aron sila makabenepisyo. Una, aron sila daygon. Ikaduha, aron sila tagaan og gahom. Katulo, aron makakwarta pod sila. Murag mao man sa gigamit karon sa atong mga politicians. Aron sila, sige sila patuman sa balaod, pero ang ilang pagpatuman sa balaod, aron sila makabenepisyo, maprotektahan. Ikaduha, musikat kay sila gyud mao kunuhay expert kay sa balaod, mo nang ilag yung memorization og maayo ang balaod, og ikatulo aron makakwarta. Ana, pero si Hesus lahi. Ang iyang pagtuman sa balaod para sa kaayuhan sa isig katao, bahala ng iyang kaugalingon og madisgrasya. Kinsa man roy nagbuhat aning puparihag style ni Hesus, ang mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawans group. Secret. Kinsa kaha nato din heron nga mga nagplano-planong mudaga na sad pagka opisyali sa gobyerno karong 2028 nga mogamit yung balaod para sa kaayuhan sa Pilipinas, bahala nagsila mo'y ma-disgrasya. Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Diha to'y speech ni President Duterte katong presidente pa siya. Ingnan kay nitubag siya ba sa accusation nga kinikunong iyang war on drugs, naka hatag kuno og kadaot sa atong nasod, nya iya lagi ning gibuhat para sa iyang personal agenda. Mao man ay accusation gyud sa kuan, mga kontra sa niya. Nya iyang gisulti ang kamatuoran sigon sa iyang gibuhat. Siya, sige, i-accuse lang ko ninyo og ingon ana na para ni sa akong kaayuhan. Pero ako musulti gyud ko ninyo nga ang akong tumong para gyud protektahan ang mga inosente nga naglakaw sa daan, nga ditsuon lang og abuso sa mga adik, pagprotektar sa mga pamilya nga dili mabungkag o mawagtang ang ilang pangandoy kay ang mga ginikanan siging trabaho para paeskwelahon ng ilang mga anak, hungiton ra daig drogas didto sa eskwelahan o sa ilang mga barkada og malusno ang ilang kaugmaon. Gibuhat ni nako tungod kaninyo. Og tungod ani, narisgo ang akong kinabuhi, kay daghan ang naglagot nako, narisgo nako, narisgo pa ang kinabuhi sa akong pamilya, sa akong mga anak, og sa akong mga gimahal sa kinabuhi. Apan di niya igsapayan, basta lang iyang mahatagan kuno og kasiguruan og safety ang mga inosente. Ambot o mutuo ba kamo ana? Kita na lay mo hukom. Kay kita may nakasinati. Nya, og nakauyon ta, o atong suportahan. Og wasa ta kauyon, o atong dauton. Muna si Kristo, narisgo ang iyang kinabuhi.
Kaysa iyang pagbuhat ato adlaw ing papahulay, nasayod na siya nga nakasupak gid siya sa gustos mga Hudiyo, sa mga authorities. Pero wa niya gibali nga siya dumtan, siya dauton, o kaha siya patyon, gani gipatay gid siya. Basta lang mahatag niya ang kaayuhan niining tao nga nagmasakiton sulod na sa 38 ka tuig. 38 ka tuig nagmasakiton. Mao na nga pagpusgay sad ni President Duterte, former President Duterte sa mga NPA guerrilla. Ningon sad to siya, 50 years na nga nag-antos ang Pilipinas ninyo, mga NPA. Yan mo na yung gisulti. Sige mong ingon nga naamoy nabuhat, unsa may nabuhat ninyo sa Pilipinas, sud aning 50 katuig ninyong pagsigig operate din sa Pilipinas. Unsa may inyong nahatag na kaayuhan sa Pilipinas. So, wa man gimoy nahatag, karon magbangi ta. Mo na to nga na us-us gyud maayo ang operasyon sa ato sa mga kaning sa ditawagan nila mga NPA operasyon. Mga igsoon, dili sayon ang pagtuman sa balaod. Kung mutuman kita sa balaod sa Dios non nga paagi, magkalisod kita kitang mutuman. Pananglitan ingon ang Ginoo, ihatag ang tanan mong katigayunan ngadto sa mga kabos, kay maunay makaayo nimo. Saman, tuman mo ana dili. Hoy, tubag. Tanawa, di ba? Wa mo'y klaro. Pero makaayo gina. Maunay makaayo yun. Ang imong tanang katigayunan ihatag ngadto sa mga kabos. Napaisugo si Jesus nga, pasudla sa inyong balay, ang way balay. Ang saman, tuman mo ana. Kung ato pa nang gibuhat, wa na untanay na nagpuyo ni anang mga kilid-kilid sa daan, kilid sa sapa. Purting daghanang buildings nga gitukod ang atong nasod. Dinhi lang sa Cebu, tan-aw ragod mo anang mga gipangtukod karon diyang mga condominium units. Purtig yung daghana. Pero dili layo sa mga condominium units nga purting tag-asa, purting nindutag rooms, naasa gabanig ang mga taong mga homeless, mga squatters. Nga naman na, nga naaman tatay gitukod, nga nindot kay mga puyanan, nga nung di aman ga, huot man diri, na naghigda na lang gani sa sidewalk ang uban. Kay ang balaod, gituman, pinasikad sa kadtong style nga, ako'y makabenepisyo, ako'y mahimong gamhanan, ug ako'y makakwarta. Ipatuman ko ning balaura. Maana, dili sa kaayuhan sa katilingban. Kita din kaning atong slat-slat, balaod sa slat, inyong tan-aw, nakatabang ni sa katilingban o nakaayo ni sa pare? Nakaayo biya sa pare. Kakaon sa doy ang pare. Wag yun magutme. Wag yun magutme, no? Ug mao man sa nay kamatuoran. Munindot ang katilingban, makakaon sa kag-apil. Dili sad ka part man tas katilingban. Paregod anang makina ba? Kanang makina usa na ka system, gitawag natog machine, no? System. Ang tanang parts anang machine mo contribute gyud na sila para sa tanan. Gikas kinagamyan nga part hangtod sa kinadak-an nga part sa machine, mo contribute yun na. Kung butangan na ni mong tubig ang makina, i-distribute yun na ang tubig sa tibuok, angay butangag tubig. Kung butangan na ni mong oil ang makina, ang kanang oil, iya ginang i-distribute sa angay tagaan og oil. Dili magdinaw katong tangkis oil.
tagaan na nimo siya fuel katong gasolina o krudo, i-distribute kinas makina ngadto sa tibuok makina. Kung doon na gani usa ka part diha nga di na mo cooperate, unsay mahitabo sa makina? Di na kalihok ang sakyanan, muhunong, di na ka move forward. Mausad na ang katilingban na gusto ni Kristo. Ningon siya, ang usa ka kalibutan akong lawas, mystical body of Christ, matod pa ni San Pablo, nga daghag mga bahin, ug ang tanang bahin niini nagtinabangay. Ug mao kana ang hulagway sa unang pagbasa. Kining pagtinabangay, mao ni ang mahimong suba or baha sa grasya. Ang atong pagtinabangay dinhi sa atong parokya, mutakod ni ngadto sa lain. Hangtod og magsige na gitag tinabangay, mahimong baha sa grasya. Ang atong mga online parishioners, kamo mga online parishioners, wa tingali mo kaanhig Compostela, didto pasad ko San Vicente Ferrer, wa tingali mo kaadto didto, pero di na maihap kapila na mo ni palit og slots. Congratulations, pakpakan nato atong online parishioners. Ana. Niya sa dinhi mga territorial parishioners nga nagsigig simba nga di na sad maihap kapila na mo ni palit og slot, pakpakan sad nato. Kamong tanan nga namalit og slot, ginagmay ra kay na 100, 300, maabot sad usahay og 3,000, 1,000, ginagmay jud kayo. Pero pagtipon sa may nitabo, matod pa ni Presidente Duterte, ay nalang nag-ipanghambog, lingian na lang ang imong palibot ug mao kanay saksi unsay nahitabo sa atong panaghiusa. Unya unsa may buhaton sa wa pa kapalit og sulat? Unsay buhaton? Mamalit. Nya unsaon man nila pagpamalit og way mamaligya? Wa man sadto sila maminaw nako. Kamong namalit nagslat, suruya sila. Atong himuon ang gitawag og tukhang. Tuktok hangyo. Tuktok ka sila hangyoan. Karon mag-celebrate sa pista ni San Jose. Karong Huwebes, duha na lang kaadlaw gikan karon. Akong giingnan, unsaon man pagkahibaw sa atong mga parishioners nga sila nakaapil sa atong pagsaulog og pista ni San Jose dinhi sa atong parokya, padad-i silag sobre. Akong gisugo ang atong mga chapel leaders. Kung nakadungog mo ron mga chapel leaders, last day na ni ninyo karon sa pag-distribute og mga sobre. Naku tagaig mga sobre, nya suruya ang mga balay ing na halad mo sa pista ni San Jose. Nya ugma pohon ang mga chapel leaders nga nakapangulikta sa ilang halad, i-offer na dinhi. Aron ang ilang paghatag og piso ngadto sa 1 million moabot dinhi og makaapil sila sa grasya sad nga ipabaha sa Ginoo pinaagi ni San Jose. Ana, lingay mong tupad na manukhang ta. Ingna ba ina manukhang ta? Oh, kamo niya dinhi. Tanawa inyong atubangan. Ang inyong atubangan ba na isobrewa? Nya sa may buhaton ninyo ana. Panguha mo diha. Nya suruya tong inyong silingan. Ingna mga piltag offer karong Huwebes, alas 6 sa gabi magmisa ta dinhi, haymas, ighuman anang misa natay mubo nga prosesyon mga almost 1 hour. Nya ighuman ana natay program gamay. Mga on-kaon ta dito, kutob lang sa madaw nya. Mas maisan magdada sa mog inyong pagkaon para atong itampo dito kay mo preparar ta dire. Akong gipangutana mga San Jose nga mga kuan dinhi ko pradia. Ning ingon man hinuon nga kami pa dir huwat lang gimig na tunol oy nako tanaw sa nako galisod sa glakaw ang uban ako ana ni di na gini kapangita pero basin sa magdada na lang sa taba ana itampo ug magsobra praise the Lord ug makuwangan kita mo isadan ngano man wa man tanagda
Oh. Ana na siya. Og anha diha malipay kay ang kinabuhi ni San Jose kasakit og kalipay. Pirming gauna ang kasakit, musunod dayon ang kalipay. Muna magantos ta para sa uban, lipayon ta inig kahuman ni ana. Pagampo alang or nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip, mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus, sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon og mapaubsanong kasing-kasing himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikawalong adlaw. Santos uyamot nga mahan og Patriarka San Jose, tungod sa kanunay nga kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, sa pagtan-aw sa pagkatao ug sa lawas nga hinlo ni Jesus, apan giatubang sa imong hunahuna sa nga tanan nga oras, ang daghanan og mapintas nga mga kasakit nga babation niya unya sa iyang santos nga pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Tungod sa kalipay nga dako uyamot nga gibati mo sa pagpalandong sa mga dili maisip nga mga kaayuhan sa grasya ug sa paghimaya nga dangaton sa mga tao, tungod sa pagpasakit ug pagkamatay sa atong manunubos, nangamuyo kami kanimo nga igampo kami ug idangat mo sa atong Ginoong Dios nga mahibalo kami magpasalamat kaniya nga mapaubsanon tungod sa daghanan nga makasakit nga giantos niya sa iyang santos uyamot nga lawas tungod kanamo, ug nga mangusog kami pagpasakit sa among lawas nga makasasala sa pagpugong sa mga kailibgo namo nga dautan, ug nga kaayunan namo ang pagbuot nga silingbahon sa Dios sa mga kasakit ug mga kalisod nining kinabuhi. Ug nangamuyo usab kami kanimo nga idangat mo kami sa among gipangayo nining novena, kun daw angay sa himaya sa Dios ug dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayoon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagpanagana, ihatag nila ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga maangkon nato ang maghihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon ug sa ingon motubo kita diha sa atong panginahanglan sa pagsunod kang Kristo nga may malumo ug mapabsanong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mabatunan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos diha sa atong pagpakilambigit sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog, ug nga atong maila ang presensya ni Kristo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma ug tabang gikan sa mga nag-atiman kanila,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga nagtakos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer. Magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa nga mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga sila nga na nag-una kanato, mahiusa na sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili nga mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa, dawata, kining among mga pangamuyo kanimo, nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing, diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namo amahan, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, amiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, kawagan, imuang nga among kaluwasan, kawagan, imuang nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag, mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma
Nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog o ganti, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, ban kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako alay nga makalawat kanimo, papanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus,
gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Kaluy paglimpyo kanamo Ginoo og bag-uha kami pinaagi niining langitnong sakramento, makab-ot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga saman kaayuhan o mahitabo rani kung kita mogamit yun sa balaod alang sa kaayuhan sa atong isig katao dili sa atong kaugalingon. Salamat sa naghatag natog kaayuhan ang namalit og slots. Ang atong grace niabot ng atong halin og 185,757 ka slots, napay 514,243 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Niabot na sa 334 ang atong challenges nga nadawat. Ang atong PPSC Part 2 para sa atong mga proyekto dinis parokya, niabot ng atong halin og 10,378 ka slots, na apay 119,622 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300, niabot na sa 10 ka challenges ang atong nadawat. Ang DPR para itukod na itong mga balay, niabot nag 52,400 ka slots ang atong nadawat. Good ni siya for 77 houses. So atong pakpakan ang namalit na itong slots. Salamat kayo. Padayon taani. Atong paspasan kay nindot kayo inig humas Holy Week, daghan na tag napalit na slots. So padayon mo sa pagpangimbitar o mass wedding para maluwas nato kining nagpuyo-puyo o mga civilly married couples. Atong timan-an nga kon mamatay na sila nga way kasal sa simbahan, maimpierno gyud. Dako jud kay imposibilidad nga maimpierno. Mao nang atong tabangan sa pag luwas sa ilang mga kalag. Hinaot paunta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow me.